Gikinahanglan ang pagtugot gikan sa lokal nga gobyerno sa Davao aron hingpit makaarangkada ang 29 ka mga eskwelahan dinhi sa Dakbayan nga girekomendar alang sa expanded limited face-to-face classes. Sa interview sa Armen Davao kang Maria Ines Asuncion, Department of Education Region 11, Assistant Regional Director. Target nila nga ablihan ng klase sa Marso 8, 2022. Sigon ni Asuncion, ni-comply ang maong mga tulunghaan sa School Safety Assessment Tool ug padayon nilang ginamonitor karon ang kaandam para sa face-to-face classes. Our teachers and school heads are ready and they are very much excited to welcome our learners. To our parents, we would like to encourage them if kung wala namang comorbidity ang mga bata na mag-participate sa limited face-to-face so that we'd be able to prepare them and help them, especially yung mga bata na risk of dropping out. Teachers are willing to extend the extra mile to help them. Sumala niini kinahanglan nga plastada ang health protocol sama sa sanitizing o hand washing facilities, pagsunod sa physical distancing sulod sa classroom, adunay consent gikan sa ginikanan ug uban pa. Subay niini required ang tanang teaching ug mga non-teaching personnel nga bakunado aron maproteksyonan ang tanang musalmot sa face-to-face classes batok COVID-19. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man ay Ginita, Tatak, RMN.